Mahigala mayong buntag or mayong adlaw, init na kayong panahon, no? Naatapi karon pa dire sa may pier area, dire sa may pier 3 human sa Fluvial Parade para sa 27th National Seafarers Day o gingon man piyesta sa patron sa mga seafarers ang Stella Maris. Sa mga higala atong gikahimamat kining pamilya sa mga seafarers, no? Ang iyang papa is kapitan sa barko international dong. Okay, niya ang ihang anak kining seafarers at pero na missing baguhay lang. Kasi nga na to ikaw say nga nimo Emiliana Rimorosa tagadiin mo sa Minglanilla. Okay, ang imong anak nga si Manas Minglanilla. Taga Minglanilla. Pero taga Argao gyud mo. Okay. So kisayngan sa imong anak? Si Ruel Remorosa. Unsa may ranggo ato niya? Tigluto. Tigluto sa unsa nga barko international? International vessel. Dugay na siya natrabaho sa barko, ma'am? Ko balikan niya karon nahitabo siya tong laging tuig. Oh, giyon sa man to siya pagkasud sa kining barko dugay sad, no? Perti niyang pangapila edad niya. 44. So gitabangan siya sa imuhang papa. Okay. Kini siya time sa ang iyang anak si Ruel cook o niya ang imong papa mo'y kapitan, ang imong mama mo igsuon ni Ruel. Okay. So bali imuhan ni siyang apo. Okay. Dibugas akong utok ko eh. So taga Minglanilla sa kadong. Okay. Oh, so kining kumusta man so sa 5 ka tuig okay ra ang iyang trabaho unta. Mayo ra siyang sweldo. Kamo kana say pamilya no? Wala. Ulitaw to siya so maghatagan gid nimo. Pila man untay monthly nimo manang? 1,005. Kada buwan. 15,000. Okay. Pero dako ra siyang sweldo as cook. Wala ka kapangutana? Wala lang ang tagaan ko. Pila edad niya ulita? Pila edad niya? 44. Oh. 1977. So sa may nahitabo na missing siya last July 4 karon tuiga lang. 21. Last year. Sa may nahitabo ma'am? Wala gyud may kakuan kay na kuan man lang in pagkawala niya lang pagkuan nagpatawag dito kay na may gagaw sa akong banang abogado. Ang ilang ingon sa barko nga na decide kung ang bak suicide. Nga naman sa may kagulaan niya. Mao gani nga wa man problema. But lang wala gini ginuro gyud sayo. Nya wala investigation day manang? Wala ana imbestiga na dito sa kuan. Asa dapita man kuno si niya asa dapita man ni nahitabo? South Africa. South Africa dong? So ang imong papa lahi sila barko? So ang iyong mga kauban nga crew na istorya ninyo og naon sa beda ba kisay nga nimo dong? Zeus Kasilak. Okay. So napangutanan ninyo ang kanang kauban niya crew kauban niyang crew og naon sa mangyod? Iya ang papa dito. So ang investigation wala resulta manang? Way klaro. So wa makiti ang pateng lawas. Wala gyud, sige mo pangita. Prior sa pagka-missing niya, wa siya mo message nimo or manawag ba kinsa may ang tawagon? Tawag mama mo. Mama niya, isuon niya. Mga pila ka adlaw before nahitabo dong? Pero kadong last gid mga hitabo nga mag-ingon tang managuol baka siya mo nang nag-suicide. Wala siya gi-confide ninyo? Missing na siya isuon nga. Ni away sa ito, mura na. Naunsa ka to no? Tao ginoo gid sayo na siya. Wa ka pa damguha manang? Wala man sila uban kung damguman ang tingali mamukan niya. Pero kato imong anak dili to siya suicidal kanang unsa man ikom? Mayon to siya buan, nambag ko itong mga kuan ba usahay. Iwasan siya problema ninyo sa family. Wala. Pastila no, so wa gyud in taon mag. Dinurag gyud sayo sir. So karon sa National Seafarers Day unsa may kisay nag-awhag nimo mo appeal dire?
Nakaanhi man ko kung anak sila sa magkaroon dire. Oh. Nga karon di Facebook man ni ari mo dire. Ah, okay. So karon unsa may imong panawagan ug unsa may imong panghinaot manang? Kuan kaadto mi sa uwa o sa DFA. Tawagan dito. Wala lagi missing lagi di pas la ka hatab og kanang pizza. Kapintuig naman. Oo. Pero gitaga wa mo mga kanang cash assistance nga gihatag nganahan ninyo pamilya? Naalagay na anak may diya sa kuan kanang uwa. Wa pa. Dugay man Pila maguno to? O yung siya ni madawat. Katunga ra kay kuan man may klaro. So kining kisa naman kumusta man ang imong pamilya ron kisa nagtabang na nimo ron? Kuran ako sa anak. Manganilya. Katong kapitan. Nana ka sa Milanilla. Oh. Asa gani inyo sa Argao? Wala ko sa Argao bukid ang sir. Asa man? Sa Usmad. Usmad. Layo kayo dito tinuod, no? So kanang may lang gid tatong imong anak magtabang-tabang sa imong anak diha to sa Argao mo uli pa. Pauli to da sa mauli sa mo. Pero nana sa bahay sa Milanilla di ay. Okay, silingan mo dong. Oh. Nagkuha man sa balay. So karon dong ipon na si lola nimo. Ipon ninyo. Alamang po sa balay sa kuan sa pangkuan kana may ang balay. So dito ka nagpuyo. Silingan mo. At bangra. Oh. So kamo na lang mo suporta niya kay kisa may kauban nimo manang. Ako mga apo. Adi ka na imong bana wala anak kay ba? Unya imong anak duha pila day kamo imong anak? Lima ba nang minyo na tanan? Gawas atong na missing. Oh. So dong kumusta man sa imong trabaho sa imong papa as kapitan? Kaya pagawala siya nakalarga. Oh. Dako man kuno sweldo ning kapitan tinod. Oh. Okay raman kanang dugay na siya ka work. Pero tinuod ba nga kining ang pamilya kunog siman kining kuan gid ba kining of course kanang hamugaway na gid ang kinabuhi. Namo ko kuan magapo. Kamo. Anak. Pero ikaw dili ka magsalig ka nang sila kag pangayo nga dagog kwartas papa dili ka ingon na. Nag-eskwela siya sir nag-call pasenter magabi. Bisan pagsiman imong papa? Nag-call center ka? Kabuutan ko nimo. Ngano man? Gusto siya makita kwarta dili ka tagaan si imong papa. Tagaan man. Unya ganahan gyud gimuha. Amo na yung anak no. So na call center dako man nagsweldo, di ba? So okay ra kag dili tagaan og alawan si imong mama di ay. Pila ka bok mo igsuon? Pero patay ako siya. Duha na lang. Ikaw mo ikamanghoran? So ikaw na lay pero nag-eskwela pa karon? Ano sa may kurso nimo? Okay. So ay mong magawang? Okay. Ngano ka magsiman po doy? Di ka ganahan? Ina mo siya papa niya. Sa ganahan. Peligro sa doy. Pero sa imong kuan as kanang anak og siman ba? Unsa may feeling nga layo kanunay sa papa kining Zos? Makoten. Unta ko mas lang cellphone. May on ka sa tas niya murag nami gusto buhaton niya wala siya. Mabot na lang. Pero dili kay ingon na na-spoiled, nasuko sa imong papa ana, nakasabot ra ka sa sitwasyon. Okay, bata pa ko kay. Pagkakabuot kay. Wala pagkatawag niya siya dito. Sugod na matawag. Ay mo mama ron, sa may trabaho na sa balay. Wala mo magnegosyo sa inyo. Imong papa mo uli once a year? Kisay nga si imong papa? Kasilak. Captain Renato Casilak. Ilingi kapitan og usa ka international vessel. Lagyog biyahe ning imong papa? Peligro sa baya ning kuan lagi no. Paud kay ba labi lagyo kayo. Okay, salamat kanimo Zos Casilak, anak og kapitan sa barko si Kapitan Renato Casilak. Asa sa Milanilla? Sa Lipata Milanilla. Kini si Ma'am Emiliana Remorosa, taga Usma dito sa Argao niya. Ang iyahang anak manghigala si Roel no, na missing in town last year. Hinaot nga kanang manang ikaw nagtuo patay na gito no, kay dugay naman. Ginoo ra sayo dita kay imong buhi, yung patay. Ginoo ra nagtan-aw kanila. Og unsa may nahitabo og unabay daw tang nahitabo unta mogawas ang kamatuoran manang no.
siya man ang tanan. Oh, okay. Salamat kay ninyo ha. Salamat. Panghigala mo na atong nahimamat no nga kining kabanay o mga seafarers atol sa 27th National Seafarers Day. Daghan kayong salamat.